mga igsoon mayong adlaw. Ani ano sab kita nining pamalandong nining adlong Biyernes, Oktubre 16. Ang Ginoo ato gayud nga hatagan og kinabuhi dinhi sa tong pagpuyo kada adlaw. Ato gayud nga puy ang iyang panalangin busa ato pong iampo ang atong isig katao. Akong timbaya sa mga mag-uuma og mga mananagat sa ato nga mga katauhan nga nag-antos karon tungod ni COVID-19 daghan kayo ang mga establishment nga gustong musira unya nag-unong unong, -unong usab tungod kay na mga trabahador mo na nga atong iampo nga matapos na kining COVID-19 aron mubalik na ang ato nga inadlaw-adlaw nga pagbuhat sa mga gimbuhaton pagtrabaho o ingon man sa pag adto sa tong tag sa sa ka opisina usbon ko atong iampo nga mawala na gyud kining covid-19 magsuon sa ako nang gikaingon aniya kita sa adlaw Bernes, oktobre 16 og human ning duha ka adlaw Bernes sabado domingo inigpitsa sa 18 oktobre 18 mausab ang priestly anniversary nila ni father Ondo Roma, Jonever Father Juniper Ondo Roma, Father Rolly Lagada, o ni Father Fernando Diding Aguilar Jr. Sila magasaulog silang ikawalo katuig isip pare dinis Arzayusis sa Usamis. Muna nga atong iampo ang atong mga kaparian ang atong magsaulog sa ikawalo katuig sa pagkapari si Father Rolly Lagada, Father Ondo Roma, o si Father Diding Aguilar Jr hinautunta nga sa ilang pagkapari sila sa kanunay magmaampuon, sa kanunay maningkamot nga magpuyo sa diya sa Ebanghelyo, yung manusab diya sa Eucharistia. Hinautunta nga sa pagkapari, ilag yung hinumduman nga sila gitawag, aron makiguban sa ginoo. Prayer is very important for priests. Muna nga atong iampo nga sila magmaampuon o magmakanunayon nga magauban sa itong ginoo. Ang atong ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Sa diha nga linibo ang mga tao nga nagpunsiso kaniya ug tungod niini nagtinumbanay na sila mingon si pag paguna sa ang mga tinunan pagbantay kamo sa mga igpatutubo sa pan sa mga pariseo nga mao ang pagpakaron ingnon busa unsay gitabunan madayag Ugang tanang tinaguan mabutyag. Busa bisan unsay inyong gisulti dito sa ngit, -ngit madungog diya sa hayag. Og bisan unsay inyong gihunghung dito sa tinakpan nga lawak, isinggit dito sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamu mga higala. Ayaw kamu kahadlo kanila nga nakapatay sa lawas apan wala na'y laing mahimo. Tugaanan ko kamu kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadloke ang Dios nga human mo patay may gahum sa pagtambog ngadto sa impyerno. Oo, kahadloke gayod ninyo siya. Dili ba ang lima ka langgam ibaligya man lang og duha kadako apan walay usa kanila nga hikalimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong mga ulo giihap niya busa ayaw kamo kahadlok labaw pa kamo kaay kamog bili kaysa daghang mga gagmay langgam. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygo ni kao Kristo. Mga igsuon ang tema sa tong ebanghelyo, mao gayud ang pagka matinud-anon, pagka matinud dili magpakaron ingnon. Mo nga ang atong Ginoo iya nga gi o og istorya gipahimangnuan ang mga disipulo nga dili gyud magpuyo sa pagka aron ingnon magpakaron ingnon dili gayon Kinang lang yun nga we have to be sincere honest and committed in our in our way of life mo gina importante yun nga dili ba magpakaron ingnon buhat daw nga ang kasing-kasing di ay wala di ay sa pagkamatinud anon nga ang resulta dili kayo maayo ang epekto sa trabaho para na sa usa ka kusinera kanang usa ka kusinera nga imong istoryahan niyo mo pag nakasabot niya, maayo ba ang inyong pag-istoryahan ay. Pero kay lagi, imo e, man siya nga gi-istoryahan, imo e, man siya nga gi-koreksyonan, nasuko na siya. Munang galagot siya, ang resulta, dili maayo ang pagloto. Muna mga kusinera, kinanglan yun nga, kanang magmalipayon yun, kay ipik, mo ap, ap, ra ba ang inyong loto? Nga, kung dili po mo nalipay, dili po nindot, dili po lami ang pagkaon, Unya ang ang kanon hilaw ang kanon usahay kulang sa tubig Muna nga, nga diligyon maayo nga kana bang magpakaron ing ta nga mituod daw ta nagpakita ta nga insakto daw mituman ta pero sa atong kasing-kasing wala day nato dawata ang maong koreksyon Muna nga there should be consistency with what we think with what we feel and then with what we do importante kayo na consistency sa tong kinabuhi unya dili ta mamakak, dili ta magpakaroon ing non. Mauni, ang pahimangno sa atong ginoong ngadto sa mga tinunan niya, sa mga dosi ka apostoles. Do not be like the Pharisees nga who are hypocrites. kada kanabitong, nakabasa ko sa, nakakita ko kung ba, nakakita ko diya sa Facebook nga magpakaroon ing non siya nga dato pero sa tinuod ay pobre dai siya nya kadang iya mo gawas siya murag dunya pero kay kining gi adtuan man gyud siya sus bati mo gubaon man di kay naglisod-lisod man di ay kay gusto lagi siyang maminyo manghantok og kining dato mo na nga nagsulob siya nagpakaron ing non in siya branded ang iyang ang iyang sinina branded pud ang iyang dad niya mga branded nga bag nga yung mag, mga uh, chocolate branded ganyan po, di ka sa kwarta nga po, Briman. Muntang nangita po siya branded nga iyang maasawa o, o mabana, mabana. Ano bang branded ba nga? Gikan po sa abroad, kadang Amerikano ba o kining pariner. Muna nga, mm, nangita ka branded yun nga asawa o bana. Uy, ang imong naong tanawa, ako na imong naong. Uy, pagkita lang po ka ng insakto-sakto rapon. Ah, nila lang tamo sulti, anak, uy, kay... Ang atong istoryahan, kining pulong sa ginoo. Kaya bang, ginadili gyud ang tigpa karon ingnon ginadili gyud ang kanang wala bay sinseridad nga kining dili diay matinud anon mao man ang punto gyud sa ebanghelyo unya ato pong nga tungod kay kita giistoryahan ani atong makuha nga ang Ginoo gyud diay nahigugma ug nahinugon kanato nga atong Ginoo gyud diay naghatag gyud diay kanato og bili nga ngingon gali diri sa katapusan nga kining ikaw mas bililhon ka pa kaysa mga langgam. Gani, bisan ang mga buhok nga anaas ulo, na ihap sa itong ginoo. Ipasabot e nga, bililhon yung kita, We are more valuable compared to the birds. Nga, kita, doon na kita dako nga importansya sa ginoo. Muna nga tungod kay, pinangga kita sa ginoo. Tungod kay kita, dunay ay balor sa ginoo. Tinanglan po nga kita, mohimo po, o mga butang, nga makalipay sa Ginoo muna nga do good and avoid evil mo gud kini ang ato nga ebanghelyo the lord warns us not to be hypocrites and then the lord tells us that we are precious in his eyes that we are valuable to him that he died for us that he really sacrificed for us nga kita bililhon gayon ang importante mao nga ato siyang dawaton sa gugma, ato siyang dawaton nga puno sa pagtahod, ato siyang higugmaon tungod kay ang Ginoo maayo og maluloyon. Umaw kini ang unod sa si ebanghelyo. We are being warned not to be hypocrites, but at the same time, we are being reminded that we are loved by God, that we are precious in His eyes, that we are valuable in His life. Muna nga, kitang tanan usab, mo sa usag usa tungod kay kita hinimo sa dagway o larawan sa Ginoo nga we are being created according to the image and likeness of God Muna nga mo kita sa usag usa dili gyud nato yam yaman ang atong isig ta kinahanglan gyud nga atong respetuhan kinahanglan gyud nga ato nga hatagan og balor kinahanglan gyud nga anaa ang atong paghatag og kining kining panahon sa usag usa tungod kay ang kada usa nato pinangga og bililhon sa mata sa atong Ginoo mo na nga nadtong mga kinibitaw mga palabilabihon labi na sa mga adunay mga katabang na inyo lang yama yamaan ang inyong taong katabang labi na inyo lang pasakitag sulti ang inyong kusinera inyo lang pasakitang sulti ang mga labandera pagbantay biya nga dili biya na maayo mao ang unod sa tung ebanghelyo karon nga ang kada usa nato mas bililhon pa kaysa langgam Muna nga ato gyud usab sama nga kita gigugma sa Ginoo sama nga ang atong buhok giihap sa Ginoo og nahibalo siya pila ka buhok buhok ato usab nga panggaon og atimanon ang atong isig katawo hunong na sa pagyama-yama sa imong labandera ayaw og balikasa ang imong mama ayaw og dauta ang imong isig katawo Ayaw og kining laparuha ang imo nga kusinira. Ayaw og yabig init na tubig ang imo nga labandera Dili ka na maayo. Makasuhan ka paana, mapriso ka paana. Unya, dili lang ikaw nakasala, batok sa atong balaod. Nakasala, usab ikaw, batok sa atong pagtuo. Muna nga, ato yung respetuhan, ato yung mahalon, atong yung hatagan og balor ang atong isig katao o maukini ang unod sa atong ibanghelyo. Ayaw pagkaron ing nun o timani nga ang ginoo mihatag kanimo o balor, mihatag kanimo o dignidad, mihatag kanimo o bili busa sama nga ikaw bililhon sa ginoo usab imo usab nga hatagan og bili ang imong isig kataw. Una nga, bisag punguta, bisag masukuta, pero ipatigbabaw yun nato ang respeto sa usag-usa. Mayo nalang gani karon kay wala may face-to-face -face nga pag-eskwila. Usahay yung tao ng atong mga maestra o maistro, dili yung kapugong mag-face-to-face -face nga tudlo. Usahay namang yung mga bata nga buluyagon yun kaayo, nga lisud juga kaayo, nga disiplinahon. Pero ma'am, sir, kining istoryahe lang yun na sila, nga isulti lang na sa mamagpapa. Kamu pong mga mamagpapa, ay lumupon og suko na yun sa maestra. Sus, ako may yun ko. Kaya kung wala pa ko gisod sa sako sa akong papa, nga iya pagod ko nga kining gi paasuhan dili ko makaamgo nga importante gyud kaayo ayo nga mo mo ko sa akong mga ginikanan kay usahay murag usay mo tubag-tubag man gyud ta o to bagtubag ito sa tung mamag papa ba? O naglago ta kung papa gidakop ko. Gisod ko sa sako. Nga, kung wala pa ko niya gisod sa sako. Ma mapari ka ko, ma arsobispo ka ko kay mahinumduman mo gyud nako nga mutahod yun ta sa tung isig katao, mutahod yun ta sa tung mga ginikanan, mutahod yun ta sa mga tao nga bisad ikay mo dako, pero imo yung tagaan sila og balor. Sulti yung tas tinuod. Munang dili ta magpakaroon ing nun. Mawa ang tema po. Munang nisulti ko, ni ni-kompisal ko ninyo. Nga niagi po ko. Mga edad tinga mga city news o otso news, Nasuod daw ko sa sako. Gipaasuhan pag yun ko. Nga patludhon pag kuusahay ato una og munggos. Pero ang punto din nga disiplina. Pero karon ginadili naman. Ginadili naman ng corporal, corporal punishment. Una mga mam, ma mga sir. Sultihi lang yun ang mama o papa kung buluyago na yun ang ilang mga anak, din na sa kung mabot na ang face-to-face -face na pag-eskwila. Kamupon ng mga ginikanan, ay mong pumukas suko dayon, Gusto yun mo nga kining, kadang sa bata pa, gusto mo nga kamu mo ay kining manalipon nila, kamu mo ay mo adto sa maistra na Timan ina, time will come, nga dili na ikaw mo ay mulaban ka nila. Mangita ka na unyag abogado, aron mulaban nila ngadto sa hukmanan. Muna nga, samtang bata pa kinang lang yun nga atong tuliron kay ang kahoy nga dako na lisod ang pagtulid mo nga mintras humuk pa ang bukog ato nga istoryahan ato nga disiplinahon pero dili na to pasakitan nga patyon atong istoryahan onya, mo lagi na mga ginikanan ay dai mo laban sa inyong mga anak kinang lang yun nga dunay disiplina kay kun wala tay disiplina dili yuta kamatngon nga mauday kini ang importante sa atong kinabuhi mo na atong mga gini, atong mga anak mga bakabatan unron bisag unsaon mo pagsulti magsigil gyud dong ayo na na paghimog ka ng kuan biya biyae na ang imong kining cellphone adik ah, sa kwarto naaalang ya po, sa cellphone nya imong ingon nga magluto na nya ikaw tawon nga to nanlaba ka inahan nanlaba ka dili gyapon mamati mo na nga noon ato yung paningkamutan nga kining ato yung madisiplina ang mga kabataan. Kini po mga kabataan, pamati mo sa inyong mga ginikanan, pagkagahi, yun inyong ulo in town. Ang ato rin mga ginikanan, nag nato na dili Kung nilita, maminaw nila, mabutang panahon nga mamatay sila, magmahay raka ka. Kaya wala ang ginikanan dapat ba, dili ba kailisan. May nag may nagchinilas nga muadto ka dito carbon or muadto ka dito merkado aron mo palitog chinilas ang ginikanan kung mamatay wala na Muna nga atong panggaon mahalon, atong hatagan sa, sa gugma ang atong mga ginikanan, ug mutuo kita sa ilang mga disiplina. Igsuon, so sa dili pa kita magbulag din atong pamalandong, ako usab nga timbaya greetings ngadto kang Father Edward Tabada nga magsaulog sa ika 25 katuig sa pagkapare. Padre Edward Tabada, congratulations ug ako nagpasalamat sa Dios nga ikaw miabot nining mga tuiga inaut unta nga ikaw maningkamot nga magpuyo sa kinabuhi sa grasya ang pagkapari dili man sa adlaw lamang nga ikaw giordinahan pero hindumdumi kini nga importante kaayo nga mulahutay kita sa pagkapari anaa ang mga tentasyon anaa ang mga kalisod anaa ang pagpuyo sa paginusara pero mao ang atong gihalad ngadto sa Ginoo busa padayon o hinumdumi nga ako nagaampo kanunay kanimo hinumdumi nga ikaw apil gayud sa akong holy hour every day father edward tabada nining adlaw sa imong pagsaulog sa silver anniversary 25 katuig tuig isip pare sa archdiocese sa Osamis. ako mi congratulate kanimo ug nang hinaot sa usa ka malipayon nga kasaulogan nga puno sa nga puno sa pangali nga puno sa panalangin sa atong Ginoo Inautunta nga ikaw uban sa patron sa Balyangaw nga Our Lady of Mount Carmel unta nga ikaw sa kanunay giyahan sa mahal nga Birhen Maria ug again I would say congratulations on your presbyteral anniversary on the occasion of your 25th anniversary as a priest, silver anniversary. Mabuhay ikayo, Father Edward Tabada, padayon sa mong pagkapari, be more prayerful and be more giving of your time to all people of the Archdiocese of Ozamis. Saludo ako sa imo, sa imong pagtudlo, din sa University sa Lasal, ingamon usab, din na sa Dango, St. Mary's Theologate, daghan kagayo o gitudluan nga naghimo ka usab karon sa imo nga masteral degree sa pag sa education busa kaghan kay kag busy ka kaayo inautunta nga ang pangaliya ang panalangin sa mga Birhen Maria sa iyang pagsangpit sa atong Ginoo imo usab nga matagam taman Osbon ko padre Edward Tabada nga nagtudlo dina sa gango og chaplain sa LaSalle University ingon e mga usab naghimo sa MA sa education saludo ako ogang Dios magapanalangin kanimo Father Edward Tabada sa imong pagsaulog sa ika-25 ka tuig sa pagkapare mabuhay god bless Father Edward Tabada sa silver anniversary ang mayong balita nga mo ang pulong ni Hesus ang ayang pamation pamalandungan ug kamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa siya kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Ako ning pasalamat ni Dr. Marty Imperio. Dako kini tabang sa Arzayosis. Kining salamat kaayo Dr. Marty Imperio. Ing usab ngadto ni Dado og Benita kanunyo. Salamat po kayo sa inyong tabang. Ngadto ni ni Dr. Jesus Martin Sanxiangco sa imong pagpadala diri sa Bishop's House o bisag unsa na lang. Ngadto po ni Alan Lobitania ni Chris Lobitania, ingon mo sab ni ni Mariel uh, Mariel Lobitania Lobitania Abilia o ni Baby Lubitania din sa kini din sa Bonifacio nila ni Lydia Dolos Trico o sa tanan ng mga manggihatago din sa Bonifacio ninyong tanan ni Snoke din sa Deep Ed din sa uh, Dakbayan sa Uzamis ni Dr. Jean Biloso ang school superintendent division sa Uzamis City congratulations Father John Ondo Roma Father Rolly Lagada, Father Fernando Diding Aguilar Jr. sa inyong ikawalo katuig pagkapari sa atong Archdiocese sa Osamis. God bless, mabuhay niya sila giordinahan dito sa sa Pangdalaga, Misamis Occidental niadtong Oktubre 18, 2012. Busa, congratulations again. God bless sa mga pari nila ni Father Juniper Ondo Roma, Father Rodi Lagada, Father Diding Aguilar Junior nagsaulong sa ilang ikawalo katuig sa ilang presbyteral ordination. Ang mga pangaliya sa mahal nga Berhin Maria nga isangpit sa mga misa misnon, o Berhin Sakuta, magapanalangin ka na Sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen.